So this is my tortang talong, pero ako mga anak, pancake daw ni so di ang ta magbuot nila. So kailangan tagtalong no. Unya lamas pod, dayon karne og itlog pod. Niya ato na silang isagol no, i-mix nato ang atong mga ingredients, mga lamas og itlog. So kani garlic, kana siya onion og kamatis. So i-mix na nato siya diha sa karne aron lami. Unya ato lang na siyang i-mix, mix and mix. Unya butangan natog asin. Dili pod kay daghan, according to your taste lang na siya. Then akong sikreto ka, of course, magic syrup. Ayaw lang po daghan na kay malipong yata. Nya mix tayo no, mix until kuha na siya, masurok dito ang lasa. Nya ato na ding batilon ang itlog. Anya isagol nato diha sa atong karne mix. Kana siya i-mix na pod tarong para mahalo ang mga lasa diha dapita no. Unya akong sikreto, butangan nako siya, Then add kanang cornstarch og flour. So equal part lang na siya sa cornstarch og sa flour. Mix Unya this with water. butang tubig. Ayaw lang pod kaayo lasaw. Kanang igo ra siya makagahi sa atong karne mix. Then sagol na siya diha. Maunay makapalami sa sa tortang talong, kanang mura siyag mapancake na ang atong flour o cornstarch mix. Dayon mauna na siya, ready to rumble na. Ay, nakalimtan pa di ang talong no. Ang talong ato sang kuanon og maayo, kanang lataon og maayo para dili malasahan sa mga bata, kay natural picky biya kay ning mga bata nato no. Labi na ni ako mga laki, ang dagko kay gaon pero picky, makataste sila something mushy or unsa, laina na sila. So ako na siyang gi pislat og maayo, pislat para sa kong ilong, pislat. Yaman na ito, gimix dito na ako ang karne mix ug ang talong. So mana na, ready to prito na siya. Magtesting tabi. Testingan na to og prito niya. Form na dayon kag circle like pancake. Chidang prito dayon. Ayaw pagura ninyo ha. Then may na. Di na siya mabungkag. Tadam!